enter His presence, feast with thanksgiving, and celebrate His love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanin. Mga igsoon, padayon natong iampo nga ang kalinaw, ang panaghiusa, maghari unta sa kalibutan. Labi na gyud sa atong mga nanagan karon sa para sa eleksyon nga unta mahigugmaon ang ilang mga kasing-kasing. Ang atos ang mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi, atos ang iampo nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak aron magtuman kami sa imong kabubuton dili lamang sa pulong kundi usab sa buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Sirak. Ayaw pagsalig sa salapi nga maghimo kanimong dili magsalig og lain. Ayaw paghuna-huna nga kinahanglan imuhon ang tanan nga imong gusto ug unya gamiton mo ang imong kusog diha sa pagpanlimbasog pagkabot niini. Ayaw paghuna-huna nga dili ka mailalom sa awtoridad kang bisan kinsa. Kung imo kining himuon, ang Ginoo sa walay duha-duha musilot kanimo. Ayaw paghuna-huna nga makahimo ikaw pagpakasala ug unya walay mahitabo kanimo. Ang Ginoo dili magsapayan sa pagpaabot aron pagsilot kanimo. Ayaw pagsigurua sa hilabihan ang pasaylo sa Ginoo nga tungod niini magpadayon ka sa pagpakasala. Ayaw paghuna-huna nga ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasayloon niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod nagpakita siya sa kaluoy apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nga kapungot alang sa mga makasasala. Balik ngadto sa Ginoo sa walay langan. Ayaw paghuna-huna nga makapadayon ikaw sa pag-ugma-ugma niini. Ang iyang kasuko mahimo nga moabot biha kanimo sa hinanali ug mamatay ikaw ubos sa iyang silot. Ayaw pagsalig sa dili matarong nga kadato, dili kini magpulos kanimo ni adtong adlaw sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan sila
nga nagalaom sa Ginoo. Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makiguban sa mga walay ulaw, kundili nalipay diha sa balaod sa Ginoo, ug nagpalandong sa ilang balaod adlaw ug gabi. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom duol sa masulog nga tubig, nga nagahatag sa iyang bunga sa iyang panahon. Ang iyang mga dahon dili gayud malarag, bisan unsay iyang buhaton mulampos. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Dili ingon niini ang dautan, dili gayud. Sama sila sa tahop nga paliron sa hangin. Kay ang Ginoo nagabantay sa dalan sa matarong, apan nagalaglag sa dalan sa dautan. Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Pagdaigong ng Diyos, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, timan-in ninyo kini, ang mopainom kaninyo tubig tungod kay kamo iyan ako, makadawat gayod og ganti. O mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa ka dakong galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat, kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kon ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini, mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray kamot kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno ngadto sa kalayo nga way pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini, mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. O kung ang usa mo kamata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini, mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa sangkap kag mata apan itambog ka sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tao putlion pinaagi sa kalayo, maingon nga ang usa kahalad giputli pinaagi sa asin.
Ang asin maayo apan kon kini kawad-an sa iyang kaparat unsaon pa man ninyo pagpabalik sa lami niini. Pagbaton kamog asin sa panaghigalaay o pagdinaitay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Porting daghanas mga pagtulunan karon nga gihatag sa atong Ginoo nato dinhis Ebanghelyo ug sa atong unang pagbasa hasta sad sa atong salmo. Asa man ta magsugod anig pamalandong anhilang ta sa atong tubag sa salmo. Unsa man ti atong tubag? Bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na naglaom ka sa Ginoo. Ingnan rabata nga pilgrims of hope kuno ta. Daghan ra baron nga naa mo hope sa ilang congressman, naa mo hope sa ilang kaning mga nibang ato bang mga political leaders. Daghan kayo nga naa diha nag-hope. Dili na sila mahimong bulahan. Kinsa may bulahan ang kadtong naglaom diha sa Ginoo. Unsaon man paglaom sa Ginoo, kinahanglan naatay nindot nga mindset. Ug mao nay gihisgutan sa atong unang pagbasa, daghan kay sila gi-warning pag bag-o sa atong panghuna-huna. Na matud pa diri, ayaw paghuna-huna nga kinahanglan imohon ang tanan nga imong gusto ug unya gamiton mo ang imong kusog diha sa panlimbasog pagkabot niini. Ug ato ning i-relate sa atong mga political karon ba labi na diha sa atong mga Senate, sa Congress, gaginamitay gid sila sa ilang kusog karon na ay mogamit og iyang authority kay i-contempt niya ang iyang wa mauyoni ana. Ginamitay yung kusog, i-impeach ang wa mauyoni, ginamit ang kunuhay ang ilang kusog, kay gusto yung kabuton, ang ilang gustong kabuton. Ayaw kuno nang hunahunaa. Peligro kayo na. Ato lang ning kuan-kuanon, di apay usa diri. Ayaw paghunahuna nga ayaw paghunahuna nga makahimo ikaw pagpakasala og unya walay mahitabo kanimo. Ang Ginoo dili magsapayan sa pagpaabot aron pagsilot kanimo. Ayaw paghuna-huna o pagpaniguro sa hilabihan nga ang pasaylo sa Ginoo nga ayaw pagsigurua sa hilabihan ang pasaylo sa Ginoo nga tungod niini magpadayon ka sa pagpakasala. Namtay usahay moingon, ada ang Ginoo mapasayloon manggod kay nagod. God is love, God is forgiveness, divine mercy ba? Ocean of mercy. Kusog ra ba kay taana? Gilingi ay mong tupad ing nanapa kay sala ron. So pag ayaw ko no pagsalig. Napay gibutan siya diri ayaw paghuna-huna nga ang iyang kaluoy, nisunod yun kaluoy tinod. Ang iyang kaluoy hilabihan kadako nga pasayloon niya ang imong mga sala bisan unsa kini kadaghan. Tinuod nagpakita siya sa kaluoy apan nagpakita usab siya sa iyang makalilisang nakapungot alang sa mga makasasala. Kini mga igsoon, mga warning ni. Ayaw pagpatuyang, di ta magpatuyang sa pagpakasala. Unsa may buhaton? Ang atong pagbuhat sa katarong mao gidayoy una natong buhaton. Matod pa sa atong unang stansa sa atong salmo,
Bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan, ni maglakaw sa dalan sa mga makasasala, ni makig-uban sa mga walay ulaw kundili, nalipay diha sa balaod sa Ginoo ug nagpalandong sa iyang balaod adlaw ug gabi. Kana bang sa tanang adlaw sa atong kinabuhi masayop magid no? Ayaw pagsalig. Ang atong program sa atong utok dili nga okay ra ni. Kung dili, kung ni aksyon na ta og lihis, balik dayon. Para gud ana mag-drive ka, nya mura kag nagduka, nya nakapasiplat ka nganing simang nakasdan, unsa may mong buhaton? Paundayunan o ibalik? Ibalik yung ligid nga risdan, kay imo nang paundayunan, duol nakaspangpang. Padong nakamaambak pangpang. Muna igtan-aw sa bana nga di naman ni akong asawa nga akong gihikap-hikap. Unsa man? Balik dayos inyo, inig kahuman. Inig kahuman babalik dayon. Nya mabalik na ka didto na nakastulid nga daan, pasabot wa na ka mangabit. Ayaw na jud balik didto. Ayaw huwata nga moabot ang kapungot sa Ginoo. Maunay gibutang sa Ginoo siyang pasumbingay diri sa ebanghelyo na kun ang imong kamot maoy hinungdan nga nakasaka putla na pasabot balhina ba ayaw na naibalik diha ana nya kun ang imong tiil adto mulakaw padong sa sugalan adto mulakaw padong sa suyupanan putla kanang maong habit putla ba diri na lakaw padong sa simbahan padong sa asaman, trabahoan. Nya kung ang imong mata, maoy hinungdan nga makasaka, lugita na. Sige na lang kag tan-aw ng porn. Sige kag tan-aw ng kwarta gyud. Ana, ayaw na. Tutuki ang Biblia. Tutuki ang ganing gitawag natog mga basahon o mga talan-aon nga makalangit. Huna-hunaa ang impyerno. Matod pa niya diri ni Kristo, mas maayo pagkuwangan ka sa imong mga bahin sa lawas sa mas kamot, tiil ug mata kaysa sangkap ka niini apan adto ka sa impyerno. Nya iyang isigi diri describe ang impyerno dili mamatay ang mga ulod niini ug dili mapaong ang kalayo. Ngiluha no sa inyong tan-aw sa ato rong nidagan sa politika, Team Marcos, Team Duterte, kinsa ka nila ang naningkamot nga magsunod gyud sa dalan sa Ginoo. Naawa ug naa gani moy atong butaran. Kay kanang mga tao nga nagsunod sa dalan sa dautan, dadon ta ana ngadto sa kaalautan sa impyerno. Gani karon makaingon man ang ubang tao, impyerno ning kinabuhia. Inomdom bitaw katong gubot kay istanan katong gi-contempt nila tong secretary matingalo to ni BP Sara kasi nga nato katong attorney Lopez. Mo ba to? Katubang gubot kay sila nga dito sad si Vice President Sara niya kagubot na gyud niya nag-hysterical na dito si Attorney Lopez giatake na unsa tong atakihan niya dadon sa ospital babagan sa mga pulis hangtod nagsininghagay hangtod si BP Sara dito ana dakdakan untas pulis sa kanang siraba sa kuan ba katong ambulance ana gisagang sa mga tao stang gubota gyud. Murag impyerno na sa side ko no ni sa to Attorney Lopez ang nahitabo niya dito sa Congress nga gihimo siyang resource person murag nahimong impyerno siyang kinabuhi dugay kay siya naka-recover gani ning kuaning pa-transfer to siya laing ospital kay mura siya gi-torture ba kana bitang kani man kong buhat nga dautan mo resulta ni sa pagka-torture nato. Kamong mga asawa, wa pa mo ma-torture sa inyong bana?
Wa? Basig ang mga bana ninyo mo inyong gitorture. Nya unsaon man nato aron maulian ta, putla ang imong sala. Putla, ilisi sa balaod sa Ginoo, sa paghigugmaay, pagpasayloay, pagdinawatay. Nya ayaw butangi ang imong hunahuna nga kabuton gyud nimo ang tanan nimong gusto. Dili. Importante nga ang gustos Ginoo mo'y atong kabuton, dili ang atong gusto. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, mudangop kita sa Dios sa atong mga panginahanglan, sayod kita nga siya mao ang tulid nga dalan. Muingon kita, Amahan, nagalaom kami kanimo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang balaang katawhan sa Dios, determinadong makigbisog batok sa nagkalain-laing matang sa kadautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang katawhan mulahutay diha sa ilang mga pagsulay ug mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga dili unta nato tugutan nga ang atong mga kabtangan ug mga bahandi magdala kanato ngadto sa kapildihang dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang mga masakiton makakablag og kusog ug kahupayan diha sa mga tawo nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Nga ang atong mga minahal nga namatay na, makadangat na sa pahulayng dayon didto sa langit nong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, nagalaom kami kanimo. Labing gamhanan og maluluyon nga Dios, dawata kining among pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eucharistia, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugot nga magpulos alang sa among kaluwasan, kadtong among gihalad alang sa pagpasidungog sa imong kahalangdon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang ibong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na tong wa nay naghandom nila karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namong anak sa mga langit, agday ko ng imong ngalan, muabot ka namo, ang imong gingharian, matuman ang imong pangud, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsungay, hinuluwa-luwasa kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be Peace be with you. Peace. Kordero sa sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dala ko angay mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kung sa kungalan kamu magkahundo, nahiusa sa pag-igugma, nagabuhat kamu sa akong gisugod. Aku kaninyo makiguman, ug aku kaninyo makiguman. Dadang akong kalinaw, ang bililon kong gasa, dadang panagsama sa tanang katauhan. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga madangat namo ang kaluwasan kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw. Unya mahitabo raning maong kalinaw o kabalaan sa atong kinabuhi kun ato gyong ibutang sa hunahuna nga dili ko magpatuyang sa pagpakasala ug dili nako kabuton ang akong tanang gusto. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga ning share gyud dinhi sa ilang mga bahandi pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots. Salamat kay ninyo. Nya basin sunod adlaw atong i-update ang atong mga slots. Padayon lang ta sa atong SBF DAG kaning para sa atong kumbento tag 500 pesos, ang atong Santo Niño's Healing Gifts tag 100 pesos. Wag nahurot na maginiron unya ang atong kaning kuan haligi para ni Mama Mary tabang natong Father Arnel tag 100 pesos. Nga naasad ni siya ay atong challenge nga tag 20 slots challenge nya tag 2,000 per challenge. So mo nay atong mga pamaagi aron ta makadawat makapabahin sa atong mga grasya. Nya padayon sad mo og sunod sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod pinaagi sa pag-view, like, share og subscribe. Makahatag ni og dugang kalambuan sa atong pagsabot sa atong pamalandong nining mga ebanghelyo pinaagi sa atong mga misa o
makahatag sa mog income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Ug labaw sa tanan makalikay mo sa mga scammers kay anhi man nato ipakita dinhi ang atong mga official information. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimba